everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba. Bimbo! Ako ba, huwag ko kasabot ni mo. Nga wa man yung pugsagda si Layla? Ano mo paabot ang kitag tulong kaadlaw? Tungod kay mo na akong gitagal ni Layla. Unsa? O kinahanglan mo pauli siya sa ila. Inig ikatulog ka adlaw. Kundi siya gusto nga may mahitabo ni Rexon. Unsa? Mao ka na. Di na gino ko madawat ang gibuhat ni Rexon. Pag-traidor na ko, Pinos. Labaw na ko, Bimbo. Sa kadugay na sa among relasyon, unya mo sang ko na singon ini ang among panagbuwag. Dako kinikinsulto na ko. Gataga-squatter o grado pag ginayang gipuli na ko. Una-unaan ko na. Sood bihigala. Unya mo na yung buhato na ko. Iyang ilugon ang akong pangasaunon. Dili ug di gini na ko madawat, Pinos. Mas mosugot kong traidoran kong lain taon. Nung kang ang sood ko higala. Dili na ko madawat. Ay, salamat. Nabali na yun ang kwarto si Luisito. Naunsa naman taon ang akong taon, ma'am. Natulog naman na. Giatake siya, Tikoy. Oh, may tingali nga may bawo si Dong Rickson o Layla. Nini na itabo ni Sir, ma'am. Ayaw una. Paabuton una nato nga magmata si Luisito, Tikoy. Ang ako lang unya kung dili na kana mo mata. Unsa? Digoy. Ayaw paghuna-huna ni Ana. Kining ako. Pangagpas lang di, ma'am. Di man inang imong gisaad ako, ha? Nga walang iwanan. Ulagi, promise. Walang iwanan. Kana. Aray. Oo. Mana. Timpa. Ay, masakit, Baby. Uy, ipahilot nilang kata ka, no? O di ba, mapadoktor ba noon ka? Magkuha ko doktor, ha? Ayaw. Aray, kakusap mo sa di mo manggunit o kamot o Erickson? Layla, isaan ako. Dili na nimo ablihan ang gate. Layla? Aw, lagi, pero, niya. Sama na to na imong samad. Mawara na. Mawara niya. Ay, gusto. Mangukay ko tambal sa kusina. Murag doon naman to'y kabinet dito nga. Wala ko maabli. Ayaw na paglakaw. Ha? Hilutang akong ubi. Sakit kayo. Hala. Sakit mo, oh? Masig na high blood ka. Mitaas mo dugo. Ikaw gugas tuntok, good. Di ko high blood, eh. Hilutan lang kay sakit. Okay. May ako lang hinay-kilot, ha? Di lang ako iabutin ni sa imong kilay kay may samad man. Hay, naman sa good ni Bimbo imo naong da. Ay, nasigig tabi, good. Hilutan lang akong Okay. Kana. Rexon? Kanang, unsa naman ta? Unsa ta? Kitang duha ba? Ikaw ug ako. Unsa naman ta? Naduha na yung pangutana. Kita ba? Sabay itong relasyon. Dali, be. Ay, huy. Hala ha, ikaw ha, naana da ka dahin di ha? Mura kag komi, bunlot dahin pirmi. Diba, imo nam sa kunang gigunitan ako naong. Hagka na sa kunimo, no? No. Unsa may kasulti mo sa akong case, ha? Ay, kuan. Kanang, gihagkan yun lagi kunimo. Nganong gihagkan man di ka? Kay ganahan kang muhawk. Kay lalaki ka o babae ko. Kadaghan natin kahagki. Walang gipong kakagets. Unsa may ako mag-gets? Sulti na lang, good. Okay.
Klaruhon ni nato. Uyab na ta. Kasabot ka? Ha, uyab? As in, kanang tinuod na cute? Dugay na magud tang uyab gud. Wa lang sa imong buot. Ha? Pag sure, uy. Layla, kung mahag ka na gani kag lalaki, uyab na nanimo ang maong lalaki. Mikis raman ka na ako kay kung ganahan ka mo kiss. Pahimus ba? Di ko mag-iisoy kung di ko ganahan sa usa ka babae, Layla. Nes Venus, ikis man ka. Kay uyab man mo, ganahan sab ka. Sawa ka pa mamabot sa kong kinabuhi. O, i-kiss ko niya. Pero sa dihang... Layla, ano kung paghiskot anang laing tao? Okay? Uyab na ta. Busa, ako na'y tag-iya ni mo. Unsa ka? Ang katawang ka na. Walang. No, lipay lang ko ba nga. Uyab na gid ay ta. Muna mo kumilukso akong kasing-kasing, Rexon. Mao nga di ko gusto nga mubalik ka ni Bimbo. Nakasabot ka. Ha? Ay, si Bimbo tuod. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oh, nganong midiyong nam sa imong mata diha? Naluon ni sa kaniya? Kuan. Natural man tingali ng maluoy ko kay buotan ba siya? Sa una. Unsa man ka? Gusto ka magselos ko? Ay lagod ka selos good. Unsam sa ka oy? Dibi ako na namay na seluso. Ay pagbuot gud. Sige na bi. Padayon ang paghilot sa kong agtang. Pero Rexon, hoy, paminaw ba? Mahog na ta ani nga way kasing-kasing. Mahog na ta kita'y kontrabida ani kay kita gud ang mibiya nila. Mahog tang kontrabida kung may padayon ta sa pagpakasal nila. Unya, dili sila ang tinuod na tong gimahal. Aw, tuod sab no. Pero, Ay na pero diha gud. Basta, uyab na ta. Ugwa na'y bawi ay. tininuod na yun ha. Wala na joke-joke. Di man tingali ako magsijuk-joke sa kinabuhi, Layla. Ikaw man tingali. Aw, ha? Busa, seryosuhan ang atong relasyon, ha? Aron, di ka makulating? Kalain. Hoy, kung love ko ni mo, mulata day ka. Kalain ko daan na, nga love. Ikaw ba, no? Anong dunam yung kay ikatubag? Ang abi nang ko'y ba? Dali, dali. Hoy, sana, mamundot ay. Ay, ayaw ba? Usap ka, hoy. Ayaw paglunog-lunog, ha? Hay, ang gilok, hoy. Naglumot-lumot mo. Hoy, mangisay. Kasi makatok ko sa man. In case makatok mo na tikaw, di. Unya na ko itukmod. Unya na. Dali, dali. Ba't ka na? Ay, Rickson ba? Hoy, paminaw sa. Kanang, ngano lipay magkay ko. Kay kita magigparison. Nya, di ka mo si Mang? Ha? Simusimang ba? Mausap ba? Basin atikatig lang na imo ha. Kaya di ka ganahan mo pa ka sa ni Venus. Layla, pag upagani kong nag-ingon, nga dili ta maghiskot og laing tao, gusto ko nga mag-happy-happy ta. Kanara. Basta gid ha. Di ka mausap ha. Ibaw ka, sigurado ko nga dili ko mausap. Oh, ikaw ang kuya nga mausap. Praning-praning na ba ka usahay? Hoy, love man ka ko nimo. Ano nga lan man ko nimo praning? Kanang imong kapraning, oy nakapa-inlove na ako. Aw, unsyan? Aw, magpraning-praning lang day ko ni Permi para mas ma-inlove pa ka na ako. Ah, hilom ra. Tubian kay kada. Hoy, basta ba? Aray, hugutaan na, oy. Hugutan ng kakusa, oy. Aray. Magminyo ta. Ha? Nganong misigam na imong mata, ha? Magminyo? Oo, magminyo. Kita ang magpakasal. Wala, oy. Unya na lang kata mag-iskutan ng minyo, oy. Kay... Ay, Rickson. Dili ta magbuwag bisag unsay may tapo, ha? Oo, basta di ka mausap. Dili ko mausap nimo, promise. Rickson. Oh, hala. Tanawagin si Nanawag. Oh, si Bimbo. Ha? Si Bimbo? Hello. Iuli na ko si Layla, Rickson. Ako siya. Sorry, Bimbo. Bawion ko na si Layla. So, bugtuon na yun nimo sa hingpit ang atong pananghigala. Mao ba, Rickson?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!